na kami diri sa ABS station. Ma-interviewan ako karon. Medyo cool baan? Kaya first time ko kasulayan eh. Di ko kabalog hunun sa mga pangutanan niya. Mani si Kuya, siya naghato na mo. Ayos. So, Okay. tanong ko mo sa akong interview ha. Tara. Hello! Hi! Kaloy? Kaloy as in C or K? C-A-L-O. So, naami karon diri sa station sa ABS-CBN. Kulbaan si Kaloy para sa iyang interview niya. So, bye-bye. Kita-kits. Kita mo ah. So, diri kami mahula. 5:30 pa lang karon sa buntag. Alas 6:50, 6:15 ang interview gyud. Tanaw na to kung kumusta akong interview. Tara. Studio. Wow, kinindot. Mamuntag. So weird! I can't! It's so weird! Weird daw. Sama na nga itong buhaton diro. Wala kami diri sa studio. Kay sila ang mag-interview na ko. Kulbaan man. Di man yun. Kaya pa? Kaya. Gamera. Hindi lang magsakit ang tiyan. While waiting, no? Na si Kaloy. Magkanta daw siya ron. Man. Mag-check. Kulbaan na Kaloy? What's that? Kulbaan na ka? First time ko Wala siya sa Amerika, pero mahusay mag-Bisaya. Kaya nga ang bansag sa kanya ay Bisayang Hilaw. Mga kasama po natin ngayong umaga, Carson Woody, a.k.a. Kaloy o Bisayang Hilaw. Good morning, Carson. Good morning, Bisa. Oh, Bisaya pa So, Bisaya na Kaloy. So, Bisaya na kaayo. Unsa ka dugay nimo? Unsa ka dugay bago ka naging anak ka Bisaya? Ay, murag mas Bisaya pa din ka sa buwa, Kaloy. Dugay, hinahinay lang nga. Pag pila ka man sa mga istorya, sa mga sabot. So, 1 year, 2 years? After 4 or 5 months mga istorya, pero dili fluent kaayo, hinahinay lang. Pero karon murag fluent na yung English Bisaya, no? May kulang pa. Sa tinuod, dili ko ganang mag-video sa akong kugalingon. Oy. Dili pa ko anad, kaya Basta pati daw. basta. Pero gusto na kong video ng mga bata, isayo ng kubudon sa mga tao. US! Taga-Jinsan! Okay, maraming salamat, Carson Woody, a.k.a. Bisayang Hilaw. Mga kapamilya, follow po natin ang YouTube channel ni Bisayang Hilaw. So, Maro, Muna yung backstage crew. Ay, delete ay. Yung muna yung mga alamat diri sa ABS. Musta? Hello? Si Ann, no? Si Ann. Single pa? Oh, single daw siya. Woo! Yos! Ayos! Sige!
dire. Nakabon na kami dire sa Tupi. Naayos ka festival sa dire. Alas 3 na sila pagkaon libre siya. Pero ano sila? Sila dito. Yan. So nakita na Pero siguro dili kami maka-appeal sa Ito You Can kay naay street dancing dito sa Jinsan alas 3. Pero magsuray sa kami dire. Punta makakaon, wala pa ko nakakaon dire. Sige, tara. Parang guwapo na mayor dire. Oo, sa. Okay naman. Guwapo niya po. Oo, subano. Isa yung hilaw. Hilaw pa. Sige, so gikan kami sa office ni Mayor. Dito kami nagkaon. Gilibrehan kami. Ayos. Salamat. Sa pangalan mo? Si Charmaine. Siya nag-invite na mo. Butan ka ayos siya. Ayos. Bagay ninyo. Oy. Muna sila mga bebot dire sa Tupi. Muna sila mga bebot dire sa Tupi. So karon, mulag na kami sa Blooming Petals. Asa na siya? Ambot. Basta do sa Tupi. Basta sa Tupi, naindagan sunflowers. Paborito sa akong inahan. Shoutout ni Marcia, akong inahan. Ayos, sige. Ay, dalaan natin siya dito. Pwede sad. Pwede? Paano? Paano? Magic. Ayos. So nakaabot na kami diri sa Blooming Petals. Abracadabra. Oh, abracadabra. Tapos pilang bayad dire? Tag 70 no? 70. Pero kung tiguan ka, 50 lang. Tiguan ka naman, damo. Oh, so kung tiguan ka, muani ka mo dire kay barato pa. Oh, damo Kung pati- bata pa ka, mahal mo, pero oh. muani gyapon ka nindot. Sige, so musulo na kami. Hala, ay mga Plants vs Zombies ba? Ayo, so nakabalik na kami dito sa Jinsan, gikan sa Tupi. Matanaw na kami sa Parade Street Dancing. No more fun in Jinsan. Uy, pwede But I'm never alone. On a road to wherever I want. And you see, I go with the wind. The places I've been, I keep them within. Holding on to a feeling so strong. Ayo, so nakaabot na ang floats pero kulang pa ang mango float. Ano na? So maghulap pa kami. Sige, so nakalibot na kami dito sa General Santos. So exhausted. Gapo na kami. Kayo? Tapos, Katuyok-tuyok. Lipong. malipong. So malipong na kami, uli na. So mauli na. Ay, salamat sa light. Salamat Ayos. din sa Wala. pag... Oh, Sige, don't sige. forget sa pag-like ha. Oh, Subscribe. sige, salamat sa pagtanaw. Uban sa sunod, amping. Oh,